Patay ang usa ka fire range officer human kini gipusil sa riding in tandem suspect sa General Santos City. Away sa yuta ang gitudlong motibo sa krimen. Sumala sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Emosyonal kining usa ka babae nga matud pa, anak sa lalaki nga napalgang patay sa Ramos Street, Barangay Dajangas East, General Santos City pasado alas 7 kagabi. Nasayrang ang lalaking biktima, gipusil patay sa wala pa mailing riding in tandem suspects. Nag-edad kini og 46 anyos, usa ka range officer ug residente sa Malapatan, Sarangani. Sumala sa General Santos City Police, dunay higala nga giadtuan ang biktima sa maong lugar niadtong Tungura aron hisgutan unta ang plano nga mangadto kini sa laing lugar aron moapil sa usa ka shooting competition. Gitan-aw karon nga personal grudge ang motibo sa pagpamusil. Ang biktima diay is naay personal grudge kaniya ang katong away sa yuta. Na-recover sa crime scene ang 7 ka basiyo sa kalibre 45 nga pusil. Sa karon, gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Mihangyo sab matud pa kini nga dili sa ibulgar sa media ang ginatumbok nga persons of interest sa pagpamusil. Dili sa ipadivulge ang mga information unta ka siguro kuan pa for security reason. Anyway, ato naman ang gi-backtrack ato mga CCTV footage ito para makapile ang kaso. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.